After the miracle that Jesus did by feeding that 5,000 people with just 5 loaves and 2 fishes, the crowds who have witnessed such extraordinary miracle searched and followed Jesus with such urgency and haste. Them seek the Lord because Jesus started to gain his popularity. Somehow Jesus became an instant celebrity. Others seek the Lord because they tried to make him king, while others were amazed and they were so fascinated how Jesus became the answer to their immediate need of hunger. Unang nagpangita sila ni Kristo. In other words, those crowds who witnessed the extraordinary miracle that Jesus did followed him not because they had grasped the significance of the multiplication of the loaves and fishes. They did not see beyond the sign and so did not understand the message of the miracle. And so Jesus, in the gospel today, chastises them for seeking him for the wrong reasons. Kita nga ni akaron dinhi, unsa may atong rason nganong mangita man ta ni Hesus sa atong kinabuhi. Do we search the Lord because we always want to have something nga gipangayo? Brothers and sisters, we seek God for many things, but most of the time we don't give the chance to ask the Lord to give us the bread that will lead us to eternal life. Kasagaran nato, rason mo duol sa Dios kay dunay pangayoon, maayong panglawas, maayong trabaho, maayong pamilya, maayong pagkinabuhi, and so on and so forth. Walay apil sa atong priority nga pangayoon nga mahilangit. Ang point ni Kristo mao ni, mas lami mo duol niya dili tungod kay daghan tagi pangayo, kun dili tungod kay malipayon ta nga makigatubang niya. And so let us always remind ourselves to check our motivations nganong magpaduol tas Ginoo. Tungod ba lamang kay dunay tay gikinahanglan o gipangayo o tungod kay malipayon ta bisan pagwa tay madawat gikan sa Dios. The fact nga makigatubang ta sa Dios nga magmalipayon ta is already a grace beyond all telling. Ug mao ni gusto sa Ginoo nga ngatong pagsunod-sunod niya dili tungod sa daghan ta gipangayo ug daghan ta gusto, kundi dili tungod kay malipayon ta nga makig-uban niya. And this motivation will always lead us to open our hearts and our minds to the very message of the miracles that we have received from the Lord. Tanang mga milagro nga iyang gihimo should always lead us to embrace the gift of salvation nga iyang gitagana sa iyang pagkabanhaw. Please all stand.